celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Padayon atong iampo nga ang tibuok kalibutan magsunod unta sa mga pagtulunan sa Ginoo dili sa mga kalibutanon nga mga pagtulunan. Ato sang padayong iampo nga ang atong mga benefactors and donors hatagan unta sa tinuod nga maayong kinabuhi bugti sa ilang pagkamanggihatagon nganhi sa simbahan labi na gyud ang nagsigig pamalit sa atong mga slots dinhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron, ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya magpabilin kami nga matarong sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagsulay, kaysa iyang pagdaog sa mga pagsulay, makadawat siya sa kinabuhi, ang ganti nga gisaad sa Dios, alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Kung ang usa ka tawo tintalon, dili siya angay moingon, kining tentasyon gikan sa Dios. Kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat og dautan, ug dili usab siya motintal kang bisan kinsa. Apan moabot ang tentasyon kun ang tao ganuyon o hayluon sa dautan niyang tinguha. Unya ang iyang daotang tinguha manamkon og manganak og sala, ug inigkahingkod na sa sala manganak kini og kamatayon. Minahal kong mga igsuon, ayaw kamo palimbong. Ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagikan sa langit, gikan sa Dios, nga mao'y nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab, ni magpakitag landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, iya kitang gihimong mga anak, pinaagi sa pulong sa kamatuuran, aron sa tanan niyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Diyos. Bulahan ng tao, ngay mong tudluan o Ginoo. Bulahan ng tao, ngay mong tudluan o Ginoo. Bulahan ng tao ngay mong gitun-an o Ginoo, nga pinaagi sa imong balaod imong gitudloan. Gihatagan mo siya og pahulay sa daotang mga adlaw. Bulahan ng tao, nga imong tudluan o Ginoo. Kay ang Ginoo dili mo sa likway sa iyang lungsod, nimo biya sa iyang kabilin. Apan ang hukom mulungtad pag-usab uban sa katarong, ug ang tanang matarong ug kasing-kasing magsunod kaniya. Bulahan ng tao, nga imong tudloan o Ginoo. Sa pag-ingon nako nadalinas ang akong tiil, ang imong kaluoy o Ginoo nagasagang kanako. Diha nga nagadaghan ang kabalaka dinhi kanako, ang imong kahupayan nagalipay sa akong kalag. Bulahan ng tao, nga imong tudluan o Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mo daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Ang mga tinun-an nakalimot sa pagdalagpan, apan dito'y usa ka buok pan sa sakayan. Unya mingon si Jesus kanila, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo ug ni Herodes. Ug nag-ingnanay sila, gisulti niya kini kay wala man kitay pan. Nahibalo si Jesus kung unsay ilang gipanagsultihan, busa gipangutana niya sila, nganong naghisgot man kamo mahitungod sa inyong wala pagkadalagpan? Wala bak gihapon kamo makasabot? Bugo na bagayod kamo kaayo? May mga mata man unta kamo, dili ba kamo makakita?
may mga dalunggan man unta kamo, dili ba kamo makadungog? Wala ba kamo mahinumdom sa akong pagpikas-pikas sa 5 kapan alang sa 5,000 ka mga tao? Pila kabukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? Napulog duha, mitubag sila. Og sa akong pagpikas-pikas sa 7 kapan alang sa 4,000 ka mga tao, pila kabukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? 7, mitubag sila. Ug wala pabagihapon kamo makasabot, miingon siya kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, O Kristo. Ang mga sitwasyon sa atong kinabuhi dili lunlon favorable or pabor nato. Naagyo'y daghan kayong sitwasyon nga murag magkalisod ta. Nya sa panahon nga magkalisod na ta, wala na tay kwarta, walay pagkaon, walay ikapalit og tambal, di malason pagita sa atong mga buhat, way maayong bunga, trabaho ka, mataktak pagyus trabaho, tungod aning retrenchment, mga-apply ka, di pagyug ka madawat, mga di malas man or mga problema. Unsa may atong ibutang sa atong hunahuna? Ayaw gyud pag-ingon nga gisulayan ko sa Ginoo. Matud pas unang pagbasa, ang tanang nindot nga butang nagikan na sa Ginoo. Hain man ang problema, asa magsugod ang tentasyon, ni asa atong dautan nga mga pangandoy. Kaning ato mga dautan bang pangandoy? Unsa may daotang pangandoy? Kana bang maghuna-huna ta para sa atong kaugalingong katagbawan? Kana mo'y nakahatag og problema. Kay kung magsunod lang kita sa Ginoo, ang gusto gyud sa Ginoo, maghuna-huna ta para sa kaayuhan sa uban. Sige, lingay mong tupad. Ingna, kinsay imong hatagan sa nindot? Ako o imong kaugalingon? Sige, ingna. Ingna, sa imong nindot karon ba kisa may imong hatagan? Ako o imong kaugalingon? Oh, mauna atong kabuang. Nya mauna siya'y dautan. Kana bang magsigi na taghunahuna unsay nindot nga mahitabo nato? Di na ta maghunahuna unsay nindot nga mahitabo sa uban. Nya matud pa sa unang pagbasa, sulat ni Santiago, kining maong daotang hunahuna manganak ni og sala. Sa atong pagsigig pangandoy nga nindot atong dangatan, manikas na ta, mamakak na ta, maglagot na ta, masina na ta. Ana, no? Nya inighuman na ana, kung magsigi na kuno na ang sala, muhingkod sa dang sala, mamunga na nagkamatayon, magpinatyanay na ta, o kaha mamatay na ta tungod anang bunga sa sala. So gasugod gid na sa atong kaugalingong daotang tumong. Nya unsay daotang tumong? Kung maghunahuna na ta sa kaayuhan sa atong kaugalingon. Bisag unsay atong gibuhat dinhi sa kalibutan, kung ato na ginang buhaton para sa atong personal nga kaayuhan, dautan na siya. Self-centeredness or selfishness. Muna ang nagunag yung sugo sa Ginoo, deny yourself. Sa tubag nato sa Salmo, gayaw lang awa na kay bao. Bulahan ang tao nga imong tudluan o Ginoo. Sige, ikaduhang lingi be.
na magpatudlo ka Ginoo. Pangutan-a ba na magpatudlo ka Ginoo? Kasagaran na ba nato magpatudlo tag tao? Panalitan kanang pagminyo. Pila ka buk anak ang inyong ianak. Kinsay mo tudlo ninyo nga maunay gidaghanon sa anak nga inyong ianak. Karon kasagaran ang tao. Tao gyud. Kinahanglan ko no ang anak duha ra gyud ka buok, labi na gyud og boy and girl na, akna hunong na kay equal na. Kana perfect na ang inyong kombinasyon sa anak kay nanay boy, nanay girl. Unya, ang katong ikatulo, ikaupat nga tag 20 anyos pa man mo, tag 30 anyos pa man mo, wa na dito ikatulo, ikaupat, ikalima. Unsaon man to nimo? Nanay gitudlo sa tao unsaon paggamit ang kondom, ang ayudi, ang pills, ang pagpalaygit, ang pagbabasiktomi, o kana ato na nang sundon. Kay wa naman gihataga naman tas Ginoo og nindot na may boy and girl. Mga igsuon maunay usas mga kalibutanon nga panudlo. Ayaw ginagsunda, patudlo os Ginoo unsay angay nimong buhaton sa inyong kaminyoon. Nya sa dili pasan mo magminyo, manag-uyab pa, patudlo os Ginoo. Unsa man say gitudlo ron sa kalibutan, uyab pagani pag tinukhangay na mo. Ngano man. Una, aron ko no mo grow ang inyong love. Pag-practice mo og intimacy, kay ang kanang intimacy makapag-close gyud na ninyo, unya makapag-grow na sa inyong love. Hilas biya ninyo. Ang mo-grow ana ang lust, dili love. Ang mo-grow diha, dili ang paghigugmaay, ang pag-inulagay. Ang kaulag, ang sala. Nya asa man na padong, mamabdos ka, babay. Ikamabdos nimo, unsa may mahitabo, nga college pa man ka, wa pa man ka kahuman, pobre ra ba kayo imong ginikanan, hadlok man ka masakpan, nyawa naman katunghae, magsige na kag-take sa pari, pader, iampo in town ko, nga matunghaan ko. Ningos ang pari, unsa may mutungha, day? Ang pari, sa inosente, masad may usahay, no? Unya, nadayon yun, ngita nag-abortionist, unsaon ko ni paglaglag. Kadaghang mangumpisal na to, muhilak dayon. Naku kanus ama na nahitabo nga nagpa-abort ka. Ingon din siya, kadtong 17 years old pa ko, father. Pila na may edad ni mo ron? 70. Oh, nganong sige pa makaghilak, anak. Konsensya gyud ko, father. Konsensya gyud ko. 70 na siya. Naghilak lang yapon kay mahinomdom siya ni adtong una niyang baby nga iyang gipatay tungod kay dili pa siya ready nga mo pakita sa publiko nga manganak siya. Tungod kay wapa siya kahumag eskwela. Unsa may ilang gisunod ato, ang tawhanong gusto. Sige, sakay na. Nalagi kay motor, ako nang gihuwaman, naday kay lisensya, ay wagod. Nasakay na yun. Suot-suot din nga to sa gunuyan. Na siya. Patudlo magutas kalibutan. Napagigitudlo ang kalibutan karon ay in relasyon sa kwarta. Tigom gyud, tigom padaghana gyud ang kwarta. Sakto ba na? Dili. Kay para na sa imong future. Sakto na? Dili. Nilingay mo tupad na. Sakto na? Sakto na? Ina. Sakto na? Dili. Tigom gyud. Tigom. Kay ug daghan kag matigom, secured ang imong future. Sakto dili. Ay lago mo kaikog og tubag unsay nas inyong una-una, sakto na o dili. Ang tubag murag sakto. May man kay ning yawa, una-ana. Kung ang imong huna-huna gani
ang pagtigom og kwarta, sukwahi na nas giingos Ginoo, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Sukwahi na nas gitudlo os Ginoo dias balaang kasulatan nga biyai ang tanan ug sunod kanako. Sukwahi na. Sa ato pasayop nya karon, unsa may naa sa imong hunahuna nganong magtigom kag kwarta para sa imong future. Imong. Di sa ato pa, self. Awa na. Yawa na. Ang sunod ana, sala. Unsa may sala? Kadao. Kasina. Makikuntis naman ka sa imong silingan nga nagtigom sa kwarta. Masina na ka nga nagpausab siya balay. Nga, ikaray ka mao. Di amag ko dagat, pausab sa kusakong balay. Ana. Nya kinipalit man siya sakyanan, anha man siya moagis inyong tugkaran kay mulahos ngadto, buang-buang ning animal palit og sakyanan, kuralon ko ning among agianan. Imo kung pasuyaon ang imong sakyanan, ari ra ba ka moagi dire? Kuralon ko ni di na ko ni paagian. Kadao na ni react sang imong silingan kay imo ra man sa tong igsuon. Nganon di man kuno mo taga-ag right of way, nagbilin na lang papa. Kiha ditong buanga ka. Kiha. At tubangon ti ka bisag asa. Imo na igsuon ha, nangayo og right of way. Nikiha gid tinuod. Ug wa gid mo magdaog hangtod nga matay na lang mo. Ang inyong mga anak sige lang yapog buruka tungod anang kabilin nga imong giangkon nga inyo ra ba unta ginang nganing siringan tungod kay mga sumusunod mo atong inyong mga ginikanan naning kamot itawag maayog trabaho para makayuta. Kay wa na magyud magdaog, init mag-uning na nagsunod, nakasuyop man sang uban, ni kuhag armas o girakrakan ang katong silingan nga nangural, porting pataya. Puslan man, daugon taning, tablahon taning animala ka, brakrakan, patay dayon. Amo na nang ningon ang unang pagbasa, ang imong daotang hunahuna, mubunga og sala, inikahingkod sa sala, mubunga og kamatayon. Karon day, yung sa mga nahitabuan ng gubat anang Russia o Ukraine, ang ilang pagka-selfish, gusto sa Russia, ako gyud masunod. Ni-develop sad ang Ukraine, sa una kauban na sila, ni-develop ang Ukraine, amo sad, amo maning kaugalingon. Gubat, patay na. Ni-matured na gyud ang ilang pagka-self-centered o pagka-self-righteous, ni bunga na ron og daghang kamatayon. Kana din nahitabo ron sa atong palibot inis atong naso, dili lang diha sa Mindanao, everywhere. Nganong kusog kay ron ang flash floods, mga landslides, tungod anang mga selfish na illegal loggers, siging putol anang kahoy nga way ilis-ilis og pagtanom. Kanang mga kahoy diha sa kabukiran, kalasangan, putla na kay gamiton og lumber, ilisi og tanom. Naano'y mga kahoy nga angay ang putlon kay naa sa Daplis Karsada, ni Sorgios Karsada, dili putlon. Kay supak kuno sa environment na ay nagsigig laging purting dagko ang kahoy gipamutol tag pila ka trucks ang gitransmit, way ni badlong ana. Pero naano'y kahoy nga ni Sorgios Kilits Karsada, di gyud na putlon bisag usa ra ka buok. Maghuwat kag kapila ka buok motor diha madapog, pila ka buok sakyanan dihang mabangga. Ug ang kahugaw sa atong karsada nga national highway, provincial highway, bisan ganing barangay road, imo nang himuan og obstruction, kang hilad na ana, hilas kay taba. Ngano ni kalit man kag sakas imong tingog, Father? Daghan na kay daghan na kay nangamatay aning flash floods, oy kaning landslide kana rong nahitabos Davao, perting dagko naghanas nangamatay diha ron. Batanon pa kaiko, daghan ang nangaigo, Ormoc pananglitan, katrabaho pa kog land bank ato, katong flash flood sa Ormoc, pating daghan ang nangamatay. Noon, sige pasanginlan, wa na'y kahoy ang bukid. Daghan ang nangamatay, des atos, Naga, unsay nahitabo, tungod kay wa na'y kahoy ang bukid. Usa sa to kabarangayan, dito Southern Leyte ba to? Diha say gitabunan, usa ka barangay, tuha na gyapoy kahoy. Karon Davao, ug uban pang mga lugar,
purting daghanang nga landslide. Ang rason, wa na'y kahoy. Self-centeredness. Kwarta yun, kwarta. Kana sa kahoy pa lang na, wapay labot diha ang illegal mining, illegal fishing, o illegal drugs. Kwarta yun, kwarta. Illegal gambling. Ano? Mura magutag makuan tungod aning kanilaging mga dautan hunahuna mo na ingon ang Ginoo diri sa atong ebanghelyo nganong nabalaka mamubahin anang pagkaon nga makahimo man ko paghatag og pagkaon. Ang akong gipasabot nga ayaw mo pagsunod sa igpapatubo og pan, pasumbingay ka na. Unsa may igpapatubo og pan ni Herodes og sa mga Pariseo, ang ilang garbo. Ang nakapa-inspired nila aron magtuon, aron mo mahimo silang bright, aron mo trabaho sila, ang ilang garbo nga dako kog income, daghan kog dungog para sa akong kaugalingon. Pasabot ang sa Pariseo o sa kang Herodes, patubuon ang kaugalingon, dili ang katilingban. Ang gusto ni Kristo, patubua ang katilingban, dili ang kaugalingon. Kana mo'y sakto? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna siya, sugod karon, ako na kang patubuon. Sige. Sugod karon, ako na kang patubuon. Nindota no, nya moingon din na imong tupad, bayri to akong utang. Di ba? Aw imo da yung parsyalan. Ang iyang utang imong parsyalan. Gamay ra man sa imong sobra. Nya maghinatagay na ta. Mao na ning ato mga slots, nitubo ang atong kumbinto, nahimo na narong 3-story with roof deck. Tungod na sa inyong mga slots, sige mong palit din hig slots. Ninagko ning atong mga properties, nakapatukod pa ta ng kapilinya, nakasuporta na mga activities sa atong mga archdiocese, nakatabang tagdaghan kay mga parokya, sa seminaryo o uban pa, tungod sa inyong mga slots. Nitubo ang katilingban tungod kay kamaotang muhatag para sa katilingban, dili lang pagsigig patubo sa kaugalingon. Ano? Okay. Congratulations yung tanan. Atong pakpakan ang nitabang nato dinhi. Salamat kayo. Praise the Lord. Muna'y tinuod nga praise the Lord. Hallelujah. No? Dili kay mutubo ang tubig sa inyong silingan kay imo nang gikural ang agianas tubig. Ang imong kaugalingon dito hayahay ang inyong silingan nitubo ang tubig niabot sa hawak dito sud silang balay. Muna'y peligro kayo. Maimpirno na taana. Manindog ta mga buutan. Mga igsuon, sa atong panagtigom isip katawhan sa Dios, atong dadon ang atong mga panginahanglan ngadto kaniya ug masaligon kitang muingon, mahigugmaong amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Mahigugmaong amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang atong mga magbalantay sa hingpit mutahan sa ilang kinabuhi, diha sa pagwali sa ebanghelyo, pinaagi sa ilang masaksihong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, pamatiya ang among mga pag-ampo. Nga ang mga ginikanan o ang mga magtutudlo, mamahimong buhing sumbanan sa pagtuo ngadto kanila, nga ubos sa ilang pag-amuma, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, pamatiya ang among mga pag-ampo. Nga ihatag nato ang labing maayo, aron buhaton nato ang unsay husto, ug nga ang pulong sa Dios maoy buhing gahom nga mag-aghat kanato sa atong pagpamuhat, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, pamatiya ang among mga pag-ampo. Nga magpakita kitag kaluoy ngadto sa mga idaran, sa mga nagningaw, ug sa mga masakiton, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, pamatiya ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos,
Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, pamatiya ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, pamatiya ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, pamatiya ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makakaplag og pahulay og bag-ong kinabuhi didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Langitong Amahan, paladmi ang among pagtuo ug pagsunod sa imong mga pagtulunan. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasaku kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa salat ug kanunay imong ipakita sa kayong away sa kayong away sukod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkain ug paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad ug himua kini nga hinungdan sa ganti nga way katapusan alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanusab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan.
Daygon ang nagaanin sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi og ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan, pagdaygon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian. Matubag
Pasaylo kami sa mga nakasalanan ug dili mo kami itugyan sa pagsulay hinuluan-luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugang himaya, ang tud sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, pinagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, pinagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ang pamay, malawat kanimo, panipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita.
O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay ang kalanon nga sa tinuoray maoy naghatag kanamog kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat mao ang Dios non nga pagtubo, divine growth. Pero mahitabo ra ni kon kanunay tang maghunahuna sa kaayuhan sa katilingban sama sa pagpamalit sa atong mga slots, atong patubuon ang katilingban sa simbahan. So ugma, sa man ugma, Ash Wednesday, magsugod na ang Lenten season niya. Ang Easter Sunday mahitabo sa March 31. So nakalimot gyud ko og pangayo sa inyong mga lukay nga katong nangalaya na katong last year nga mga nabinditahan nga lukay. Napamtingal itay time gikan karon hangtod sa mga alas 5 sa hapon, pangulikta mo mga lukay nga nabinditahan unya ihatod dinhi sa simbahan kay atong dabukan ning simbahan. O diday sunogo nato ang lukay, no? Si Brad William ay musunog ana niya. Kuan na lang panghuaa kamong ni dinhi duol-duol nga dali ra paghatod. Labi na mong mga kuan, mga sa ni kofradiya o kita din mga silinganan atong ipanghatod ang mga lukay gikan karon hangtod mga alas 5 sa hapon. Tapuka lang diha sa may opisina og way tao ibilin lang diha ug mangulikta sad mo sa inyong mga silingan lapanghuaang ilang mga lukay. Pagdag motor nya tuyuka ng mga silingan, magsige mog singgit imbis inyo isinggit isda ang inyo na isinggit lukay aron atong sulugon nya. Ugma mao gyapon ang atong misa, murag tulog gyapon ta kami sa naman tay schedule ana, for sure na communicate na alas 6 sa buntag, alas 12:15 o alas 6 sa gabi. Pero natay mga misa ugma sa mga eskwelahan sa midawat lang kay naman say pipila ka eskwelahan nga dili sad mo allow ang principal tingali, murag na matingali to nya. Do na sad tay mga misa sa atong mga special chapels sa Lorena Dos, sa Santa Cruz, San Roque, Tabla o Lataban, plus mga eskwelahan. So ato ning gibuhat aron makapahimos tang tanan. Nya unsa may buhaton ugma? Una, manimbag yod og magpabadlis anang abo. Dili na tuo-tuo nga badlisan ta swerte na. Dili nibalik ta pagpaubos nga niangkon ta nga kita mga abog lamang. Ikaduha, dili sad na ingnon nga di ko magpabadlis tungod kay mukaon pa kog baboy. Ang mabadlisan og sa dili, obligado kitang mag-fasting and abstinence. Nya ugmang adlaw, Miyerkules sa badlis, mao ang fasting and abstinence. Di ta mga og baboy, di sad ta magpatuyang og kaon. Puasa og abstinensya. Nya ang ikaduha nga obligado kitang mopuasa og abstinensya inig ka Good Friday. Nya the rest of the Fridays of the year abstinensya na. Nya kinsa may magpuasa o mag-abstinensya, ang obligado gid ana una katong way mga sakit. Na kay sakit namjo kay diet anang gisunod. Katong way sakit. Ikaduha ang edad 18 ngadto sa 59. Ang senior citizen pataas optional. Ang 17 paubos optional sa puasa o abstinensya. Pero sa magdoble silang duha, pero sa abstinensya ang tanan nga duna nay panghuna-huna nga kamaunang mo kontrol sa iyang kaugalingon kinahanglan mag-abstinensya. Unsa man ang abstinensya? Dili ka mukaon og karne, hilaw man or luto ay nagkana. Nya ayaw patuyang og kaon. Ang
fasting and abstinence di gyud ka mukaon. Nya gialaw po na sa tong simbahan mukaon lag kausa. Nya dili na ka mukaon labi na gyud mga snacks, wa na nang snacks. Kausa lang mo nay minimum fasting and abstinence. Hinaut-on ta ato ning obserbahan kay para panipagpahinomdom nato sa atong mga kinahanglanon sa pagpakigrelasyon sa Ginoo. Nya ang pinakanindot nga fasting and abstinence kung ang imong na-save nga amount tungod kay wa na ka mukaog maayo, ipanghatag na adto mga way gikaon imong silingan o kaha ipalit nag slots dinhi sa simbahan. Ana mo na siya ay nindot kay fasting and abstinence. Dili kay magfasting ko kay tigumon ko lang ng akong ikaon. Nya inig Easter Sunday mag-beach ta, mangadto tag restaurant kay mo na ni ang na-save nato. Dili mao ipanghatag na sa mga way gikaon o sa mga nanginahanglan. Okay na, manindog na ta. So ang inyong mga lukay ha, na ihatod diri tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Anausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kita tanan sa iyang bendisyon. At tunay ko ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo.